Watch up mga Ah, bantot na ignorante, siya, so mura karon nagbilat na manguha gitungkad. tag. So, watch up mga ignorante, di ata karon sa Palawan kay manguha tag Palawan. Ang kanang Palawan, ang dahon ana mura na siya og Thailand, pero na ignorante pud gani ko ana, parehas na ta na ignorante kay karon pa lang pud ko ana naka kuha pud, wa ko kay bawg unsaon na pagkuha, pero kauton siguro na. So, kita ninyo og unsaon pagkuha sa Thailand kay nakakaon ako ana, pero pag ko kay bawg unsaon pagkuha ana o pagtanom. Basta kay mauna na, maunang Palawan. Dali mo. So, pag amping mo ha kay laom-laom ra ba gyud. Oh, unsa man ni dire? Laom ni dire? Oh, sige. Kita ko gang ha. Hala. Nagtungon pa lang gani ka na laom sa batling ka abi gang. Laom gyud. Medyo may kuan siya. Ano nakaagi man to sila ako ay ay buing cellphone na. Kuan man gud mura siya og kana bitang kuan og kaanam og laom lubong. Ha, sundang? O di ara sundang. Paagi haminad kikit ko na mo unsaon pagkuha anang kuan. Palawan. Nara. Dire. Babae. Get mo na to. May unod. Dako na siya bitaw. Uy, saan ang palaw? No. Ana, antes makuha ang kanin. Katong may punong Mga nila. isda, mga puno. Oo, naa di ay gani walang may kibaw Palawan. Karon ra may kibaw na makaon dayong unog ah. Kau dog karon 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 siguro na dog no. Utod. Dog no. Skauton. Dog no. Sundang dog, matamak ka masipaan man ani mo dog. Pag maputol na sayo na lang noon pagkaon. Sige. Nakautot si Jeremy kay Narakot Gay, kayo na ganaho. mga ignorante. Nara mga ignorante. Agoy, way unod mga ignorante. Ha, unod na siya. Gamit man lagi na panitan pa na. Bilog man lang unod ana, di man lang. Abi na ako mo. Ang pailang ano. Karon ka lang kaon na ni Jeremy no. No. Karon pa jud. Karon pa bug ko naka kuha nani undi ay. Pumunta yung unod. Pumunta yung unod. Wala din din nakatsinilas ba? Uncle Brett. Makita Ay bagitok mo dog. sa video. Ay, daw. Laom kay itanom. May gamot. So, mauni ang atong nakuha no. Aw dako man di ay. Tabay Palawan. Mauna so pikas-pikas sunta ng Palawan. Sa igbo. Ana tan-awan ninyo kay Gamot. tanom na. Nara, laom na. O sige itanom. Ako man nagtanom. Oh, wa na laom na kaayo. Laom. Oh. Nara, so dugay gid kaayo makuha no ang unod sa Palawan. Ra, o sige. Banati. Nad. Gi. Na paniguro aron makuha na ni ang Palawan. Biray. Kana lugita pa. Lugita pa. Giluka uy. Giluka. Uy, ala nahulbot na gyud. Mo kita dako kaayo siya ko ano. Hawanan usa na mga ignorante kay ang unod ana naa sa ilawom na gihawanan na nila mga ignorante. Nga pag mahuman nagpanit nara na mga ignorante o pwede na lutoon. Mahumagpanit. Hala ka, nabuak. Oh, nara itanom na pagbalik ang iyahang saha para motubo otro. Punan pa na, Jo. Bitbiton gid natong ismagol ug moagi ta diri sa Palawan, no, kay mahibilin manggid ang ismagol. Ma, di manggid pag-ibot, lawom lagi kaayo. Ara taga patuhod oh. Pantulong kuha na Palawan. Ang lasa ana dong Justin, kamuti. Oh, sabay pa ta. Niya sa kamuti kay kanigahi ni siya. Lami kitkiton mga higala. So di ana atong parahugas, no. Watch up mga kaignorante. So di ana ang Palawan luto na atong tilawan. So kuan gid siya, no. Kung nakatilaw na mo og kamuti o kuryoso o ubi o balanghoy, mas maayo gid ni siya, no? Kung gusto mo mo palit, di gid mo kapalit kay di man ni baligya, panghatag naman kuno ni. Thank you for watching and don't forget to subscribe our YouTube channel. Ando na.